Nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Katapusan nga nasigpatan ng LPA sa gilayon 1,095 kilometers sidlakan sa extreme northern Luzon. Matod sa pag-asa, ubos paghihapon ang tsansa nini nga mamahimong bagyo apan ang hinungaw o extension nini pabilin nga masinati sa ubang bahin sa nasod. Dungan ni ana ang habagat nga makapikto gyapon sa ubang lugar sa Visayas ug Mindanao. Samtang thunderstorms usab ang nahabilin nga mga bahin sa nasod. Sa dato sa Metro Weather, adunay mga pag-uwan sa ubang lugar sa Cebu ug Bohol. Apil ang pipila ka mga dapit sa Samar ug Leyte provinces. Adunay gyapon kay gayunan ang pag-uwan sa nabiling mga dapit sa nasod sama sa Visayas ug Mindanao. Pabilin nga mangandam gihapon sa kusog nga mga pag-uwan sa ubang lugar.